Sige daw, paminahon na nato na si Auntie Claire. Sige daw, It. Wala. Kasi XFM Katropa. noon alam na viral siya. At nung una, binaliwala na lang namin eh. Sabi namin, siguro party yan. Pero hindi namin alam na mag-viral. So, yung update doon, kung kakasuhan o ipapadeport, wala talaga akong information about that. At wala naman ako ina-update. Hindi ako nagpapa-update. So, wala naman. Hindi ka nag-file ng complaint? Wala kami tinayin na Why? Sa amin, kasi siguro parte. Pero hindi lang namin inaasahan na magiging ganon kawalang galang ang mga Pilipino na nandoon sa ibang bansa. Sabi nga natin, pwede naman sila magsalita. Pero wag lang yung ipapanalangin na mamatay ang isang tao at tumurahin ka ng mga ilang beses. So hindi kasi ganon yung ugali ng yung totoong Pilipino na alam Kaya na. natin. XFM Katropa. Di ba? Bisa kung sa og limod-limod mga higala, klaro nga naa sila gihimo alakang mga higala. Naa sila gihimo alakang against atong garali dito tan-aw ninyo. No? Kini pabuang-buang man nga style, no? Pabuang-buang kunuhay way alamag, kunuhay way walay labot, no? Ano ba ana sa style ba? Pero naanay gipa-under da ko ana ba nga sige trabahoan ninyo na. No nga makuha na kay way mga batasan ng mga Pilipino ha. In the first place, imo silang gisugdan. No? Kung ma-deport na sila mga higala kay bawo ka kinsa gi punot dulo, no? Ang punot dulo aning tanan, mga igsoon, si BBM gyud og si Auntie Claire. Okay, given na may gala masuko ang tao gumikan, di man gid mo mapugan. Ala-ala man may gala iparehas nimo ang tao. Nga tanan gyud mi mo hangop anang presidente. Kamo na lay pag kami. Oh? Kung kamo kami. Kung ako ikaw. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. No? Ano bitong mga naa sa social media karon mga higala nga grabe sad maka sila nga mga bugo kuno mga higala mga DDS, mga bugo kunong mga misuporta ni sa mga Duterte. Di man ako, di man kumusugot ra bugo tawag og bugo, okay ko ano. Oh. Mga bugo lagi na sila pero kaya na nilang mo padaog og presidente sunod eleksyon ba? Kaya nila na mo padaog og presidente karong 2028 no tanawa ng mga bugo. May maning abi nimo, may maning mga bugo kung magtapok gab. Ini mga bugoon kung magtapok walay lalis. Dali ra magkasinabot tanawa ng grupo nga puro bright. Di ba, mag-meeting, dugay kay mahuman. Ay, eh, nagka magmangutana, napay mo diskute, napay mo object. Pero pakig-meeting ka sa katong mga katamtaman lang mga utok, mga pariya na mo, wala yun, may pagtanong na mo nga, sige, okay magkana, so, tana. Tana, no? Rabi mo na sila makapanglait po. Now, una-una, mga higala, kung mapadeport itong mga tawhana, una, sabay ilang gibuhat, no? Gumikan laba kay nagpadayag sila sa ilang kasuko, no? Gumikan ganaha malipay mo magpalitson mga higala ang Malacañang, no? Kay bisa kung saon ni Auntie Claire og limod-limod, klaro man kayo nga higala nga suko siya, no? Maklaro gid ay para nako, alang nako depende sa dan ninyo, no? Pero para nako mga higala maklaro gid nato ang kasukog na agyoy gi awa ng naong ana. No? Bakakon ba yan na? Ay, Naabay power si Clearing nga magpa-deport sa mga OFW, di man siya presidente o kung sa bagay, wala man siya gahom pero pwede siyang muhonghong. Maminaw ba daw sa iyaha ang presidente? Naday kay mahimuan. Diba? Gikan naman na siyang baba nga maminaw sa iya si BBM. So ay mo kumbiyansang Claire. Kay dili lang na tigpamaba may gala sa Malacañang o tigpamaba sa kuan. Sulsultant ng inahak may gala. Sir, kung OFW to sila, nagrally sa Canada, naa na sa POA contract, bawal ka mo apil-apil o rally. Pero duda ko, dili na sila di ka to sila, dili lang to basta magayagala mga OFW.
Ito, na yung mga citizenship sa Canada, mga kaigsuunan. No? Ang ilang gihimo, may manang Canada, mga higalag, dito ka sa Saudi, Middle East, bawal ta. Priso ka dito. Ayaw pag-rally dito. Bawala na sa ila, ha? Oh. Pero sa mga nasod, mga higala nga demokratiko, Amerika, no, kining sa tawag ni ini, kining mga higalang Canada, no, dili na bawal sila, ha? No? Nagpadayag sila mga higala sa ilahang kaligut-gut. Even ang pulis, mga higala ningon dito, padayon, rally lang mo. Oh. Yang ano karon ma-open ang istorya, mga higala nga ipa-deport, no? Ganahan ka, no? Ang mga tao hinoon nga nay dukong tampo, mga higala nga kining kuan sa Pilipinas, maigsoon. Papaulion nimo, ipa-deport nimo. Wa ka kay bao og Canadian citizen na to, dili to mga higala basta-basta mapa-deport. Okay, kasagaran man gud na dito, mga higala, Canadian citizen. Ako ang kauban sa trabaho sa una, no, reporter nako sa Pikas, mga higala. Abot og mga pila ka tuig to, napdadala na iyang pamilya, duha ra man siguro to. Hangtod karon naa na gyud siya dito, mga igsoon, no. At nagabalik-balik yapon sa Pilipinas usahay. Maria Galimet, shout out from Dapitan City. No? So, bisa kung saon nimo clear og ingon-ingon nga wala, hindi ako nag-update, hindi ako nagpapa-update. Mugawas gyud gyapon nga naligot-got gyud siya bag-ayo. In the first place, bay, nagrally man to sila dito. Di gyud ko mutuo nga bawal magrally dito ngano man. Gitagaan nato sila permit, kadaghan nila gatapok dito, mga higala. No? Gitagan to sila permiso, naman tayo tigpaminaw diri taga Australia o kamo diha mga Pilipino, gibawalan day mo. No? Mas mayo nang sila, mga higala, itong maminahon. Dili na sila ma-deport, boss, kay mga Canadian citizen. Pwede na sila mag-apply og asylum kung di na basta-basta. Usually mangod Pilipino dito sa Canada, mga Canadian citizen na. Ang nakasayop mangod ani bay, no? Na Lucio Lumagbas, naara ko, sir, namati ko sa imong program hangtod mahuman. Idol, imong pahayag diha Agwanta Party List from Liluan, Southern Leyte. Oy, good morning sa mga taga Liluan, Southern Leyte, mga membro sa Agwanta Party List, ha? Good morning. Buntag dia. Ang kasayop ani, mga igsoon, abi nimo si Auntie Claire, murabag iyang gihagit, no? Wala man literally nga iyang gihagit, nagistorya siya. Pero ang iyang presence palang daan, mga higala, daw be, makita na siya sa murabag Davao ba, pananglitan. Sige daw. Davao, Auntie Claire, niya musuroy bangkiruhan. Do you think palakpakan sa mga tao? Sige, itsahan pa nagkamatis nga lata. Diba? Sala gini ni Auntie Claire, mga higala, nga naman, kadaghag area nga pwede mag-shoot, dapat wala ka nagbulag sa delegation sa inyong mga kaubanan. Nga naman, kabalugan na yung mga Pilipino dito, wa na malipay. Grabe na bagong tangaan na bagong ninyo nga. Ay, mutuo lang yapon mong nalipay, bang gihapon na, mo ganing garali na sila, kaya wa malipay. Simple ra ba? Mo ganing garali na sila, kaya wa na malipay, himaya ninyo, wa na malipay. Mudool naman kung ka dito napita o niya magpasipasi ka sa ila. Siyempre, identified ka, musinggit yun ng mga tao. Hinani mo na mapugnan, huwag mo ingon sila, tigok ka pa unta. Ay, hinani mo na mapugnan. Yan naman in the first place, kano ni adto sa kadidto? Kung ni adto man kadidto unta, with your, naaman mo yung mga kaubang PSG, nagpauban ka. Dili kay nagsulo kag adto. Karon nagpadayag tong mga tao dito sa ilang kahigwaos. Nagpadayag ang tao, mga Pilipino, sa ilang kasuko. Ikaw pa karoy magpabiktim-biktim. Kuyawa gud nimo gud. Kanus apa man ni mga higala si Auntie Claire ma? Mo retire ba? Kinigid sa Auntie Claire, mga higala, ako tanaw nako. Mo ni isa nga nakapadaot sa rating ni BBM. Ay!
kini si Cubs Joel Bunag kay naman ni sa Australia. Ako ni basahon kay ingon man si Raimundo nga ipa-deport ko no to kay bawal mo apil. Pero ingon si Joel Bunag kay taga-Australia man ni siya, Cubs dili basta-basta ma-deport kaming mga Canadian. Kay ang freedom of speech o Charter of Rights ginarespeto diri. Mas mutuo ko ni mo Cubs kay taga-Canada man ka. Pasensya na kaayo katropang Raimundo Ribukas, di kay kumutuoan ang imong ingon kay basin og sa Saudi itong imong nadtuan. Saudi bawal gyud dito. Pero sa Canada lahi dito. Pwede dito.